tan, pagbago na. Wa ka bantay panahon karon? Na di nalalim. Bitaw tan, maong pagbago na. Lasa nitong guyay. Mura po ba ako kabalo sa iyang binuhatan? Usa man na tan? Kita na ko na silang isok. Dito ganina. An-awan ni mga tao karon. Dili magpatambag sa kuha. Gibahanan noon ta. Tanawa ning mga tao karon, di mo tuo sa kuha. Namutol pag mga kahoy, di pa mo balik sa kinahitasan. Tanawa karon, gibaha na ta. Mga tao lagi. Pastor, naday ka? Oh, na ako. Kay para pasabton ako mga tao na kaniyang kahimtang sa tong panahon karon. Gani no, usa po na sa akong giproblemahan karon. Usa may gwapo ning magtinabangay na lang ta para mo tuo jud sila. Mutuo gana sila. Nga bugal-bugalon magay kagnaong. Napay sinila sa kay-Spartan. Ka pastora, bugal-bugalon ka ba? Pero mo tuo lagi na. Bitaw no, napo kay point ba? So man atong gyula, tara na. Pagbago na mo. Pagbago na mo. Uba na po yung mga uplok o. Usa may pagtuuan ni nang sundog-sundog makasakuha. Okay naman na no, para mutuo jud sila. Karon, inyo na dahil atik-atikon ha. Nah, murag dili ta katuuhan ani. Sige, dili na. Balik na kamo kalagad. Balik na kamog alagad. Ay, lagi ko sumasumaya ba? Para makatuo jud ang mga tao. Nasibukaw. Eh, pag sumasuma ka para makatuo jud. Lagi pastor. Hey, Bok, may buntag, Bok. Saan na kamayo sa buntag, pastor? Naami dire para baguhon mo. Tuuhin na mi. Dos, di ko mo to sa inyo ha. Mga piki kay mong dagko. Bok, tuuhin yung taon mi. Labad na kay kong ulo. Iti nasakita mong tiil. Layo kay mong gibaktasan. Bitaw bok, tanawag mong panahon no. Nagsige na ulan-ulan. Nagsakit na gaya kong tiyan. Maong tuuhin nami. Pastor, nagsakit pa na yung mong tail. Ikaw, pastor, nagsakit pa na yung mong tiyan. Nay, haka plus daw. Kalabo. Pastor, sa mong kalabad sa mong ulo, pastor. Natay premium wrap. Kalabo plus. Gisir Kalabo plus. Ka, pastor, kanang kasakit sa mong tiyan. Natay herbal oil. Wala lagi ng sakit sa mong tiyan. Kini gamita. Ha? Tinuod ka na, Bok? So, pagkamita may anabi. Ay mo, pastor, premium wrap. Huy, amin ang haplas bukbi. Kini mo, herbal oil. Aninduta sa paminaw, uy. Hala, murag ni arang-arang jud akong paminaw, pastora. Epektibo na jud kayo ni. Muna gingon ako sa inyo ha. Di ba okay kayo? Epektibo kayo na siya. Basta Kalabo plus, tanang sakit, tudas. Bitaw no, tama ka. Kaya ang akong paminaw, ning arang-arang na. Unya, maghinay sa siguro ta. Salamat kay Bok. Nya, madto na mi, Bok. Salamat kay bok. Pagbago na mo. Hoy, pastor, og pastora nga piki. Uy, Itan, pagbago na. Wa ka bantay panahon karon? Na di nalalim. Bitaw tan, maong pagbago na. Lasa nitong guyay. Mura po ba ako kabalo sa iyang binuhatan? Usa ingon nimo tan? Wala ba, si Tumboy babutan kayo, manghatag daw siyang kwarta. Paghilom, manghatag og kwarta, hayahay kay ka. So, dili, day ka mahatag. Lain sad, sa pagtuon nimo gipamunit akong kwarta. Unit, day ha. Pastor, kabalo ka? Usa man na tan? Pastor, kana imong pastura. Nakita na ko na silang isok. Dito ganina. Nagunsa na sila dito tan? Tanawa ning manyakis nga pastura o. Bisag kinsa ray laki. Sumao to, pastor. Butaan kay mong pastura no. Galas, go!